Kasagaran og dunay mamatay, maghilak gid nang mahibiling buhi. O ginaysagad. Ang nahitabo ni Kristo pagkamatay niya, nanghilak sad sila. Unya karon pagsaka niya sa langit, gipamatud-an ni Kristo nga di gid ay taangay maguol kon mamatay na ang atong mahal sa kinabuhi, kay mosaka ra na siya ngadto sa langit. Gilingay mong tupad ning na motuo ka nga mosaka ra ta sa langit. Kay dali ra ba kay tang mailad ang yawa, kusog kay mo deceive, moilad nato nga moingon inig kamatay tapos na ang lahat sa atin. Dili, tuay langit mo nang nisaka si Jesus sa langit aron kita madasig nga mosunod niya. Siya may naguna atong pangulo, kita sad bahin sa iyang lawas mosunod sa ta. Ang ang mag-ang-o mosod unya ang lawas mahibilin. No. Mao nang sunod ra gid ta. Pero ang requirement, dili unta ta mahimulag sa lawas ni Kristo, kanang gitawag natog mystical body. Nya unsaon man aron dili ta mahimulag? Una, motuo ta nga dili na ta mamatay. Mo nay una. Sige, lingay mong tupad na motuo ka nga dili na ka mamatay. Oh, kay si Kristo namatay, nabuhi ra magbalik. Saka pagis langit, di kita. Unsa man say mahitabo nato, parehasan ni Kristo. So kadtong wa motuo, iya na nasyawa. Ikaduha, musangyaw ta niining maayong balita nga dili na gyud di ay ta mamatay basta kuyog ta ni Kristo. Maunay maayong balita nga gisangyaw sa mga apostoles nga di na gyud mamatay ang tao nga nagtuo sa Ginoo. Nindot no? Nang tutok raman mo nako. Og ang ikatulo, kinahanglan nga matud pa sa ikaduhang pagbasa, i-promote gyud nato ang panaghiusa. Unsaon man baron ma-promote ang panaghiusa? Di ta magkompetensyahay. Ang atong tagsa-tagsa ka mga gasa nga gihatag sa Ginoo, ang mga gahom nga gihatag sa Ginoo, gamito nato para sa katilingban, dili para sa kaugalingon, aron di ta maggubat, di ta magsigig away, di ta magsigig dinautay. Gamiton para sa tanan. Mga mo to na, naay muwali, naay muayog masakiton, naay musultig lain-laing pinulungan, lain-laing tagasa nya ato nang ipaambit. Sige, lingay imong tupad. Ing naunsay imong ipaambit nako karong adlaw. Ing na. Ako usa ra gyud akong pangyoon ninyo. Unsa man? Kana ipaambit ra gyud nang inyong 500 pesos. Kinsa dihay naay 500, taas ang kamot. Ang di mo isa, masunog ang balay. La, mga bakako na. Kinsa ninyo dihay naay 500, taas ang kamot. Tanawa, ang uban nagkinupo ra gyud, ay bawaan pa lang ta. Ibaw man gud ang Ginoo gud. Nahibaw ang Ginoo nga naa ka dihay 500. Napamagani sobra pas 500. Niya unsa may gustos Ginoo karon? Isangyaw ang maayong balita. Unsaon man naa dihay mga lamisas gawas og sa atong opisina, palit mog slot. Mao ni siya ang makalipay ang paghinatagay sa atong mga gasa, dili ang pag-inilugay, dili ang pagkadao, hangtod na lang magpinatyanay ta, maggubat ta, hasta mga batanon kaayo, da nagpusil, Nagpinatyanay na diha ng iskina nato in town sa yate ngadtong pila ka adlaw milabay. Luoy kayo, mga way hibang kaagan. Ngano man? Tungod kay wa sila masangyawi sa maayong balita. Kinsa man ang failures? Sa mga ginikanan. Hoy, parents, labi na mong mga inahan. Kumusta ang inyong gipaambit sa inyong mga anak? Nagsangyaw ba mo sa maayong balita? O nagsangyaw ra gyud mo anang kwarta, kwarta, kwarta? Nya paeskwelahon ang mga anak aron makakwarta. Nya di na mga anak magpills, magpalaygit, magkondom, unsa pay buhaton diha, mag-IUD, uban mag-abortion, kay basin unyag din a paigo ang akong kwarta. Kwarta, kwarta, kwarta. Mga mothers, gifted mo sa pagpanganak. Ayaw patya ang inyong mga anak. Uy, kay bao mo sa Google, ana lang tas Google, kay di man ta kaihap, ato lang ng tuhuan, more or less, matod pas Google, every year, so good up to 2023, mag-average ang abortions na recorded, mo average og 73 million every year. Abortion. Sa ato pa mga ginikanan, kamong labi na mong mga mothers, nahimo mong kriminal sa inyong mga anak. 73 million ninyo sa tibuok kalibutan kada tuig nagpatay sa ilang mga anak sod sa ilang sabakan. Angayan pa katang moingon anag Happy Mother's Day? Ha? Siging premarital sex ang mga batanon nya ini kamabdos, kumot dayon, abortion dayon. Kanahan pa katang moingong Happy Mother's Day? Naihapit na mamatay nang umpisal nako just recently, hapit na mo 70 ang edad. Hilak lang gyapon kay pagka 17 years old niya namabdo siya og iyang gipa-abort kay hablok basakpan sa ginikanan. Hangtod karon gitorture pa, hapit na mamatay, mao lang gyapoy nag-una sa iyang hunahuna ang iyang pagkakriminal sa iyang kaugalingong anak. Usasad ka lalaki, amahan, nanay asawa, hapit na sad mamatay kay nanay stage 4 cancer, nihilak gyapon kay usa sa iyang nakabit batanon niya kay masakpan man pagkabuntis, siya maoy ni tabang aron maabort. Guilty gyapon siya isip amahan. Bisag sala to ilang gibuhat, pero kahibaw siyang kriminal siya siyang kaugalingong anak. Ngano man, kay ang maayong balita mga igsoon, mao ang pagdawat nga ang Dios gyud maoy manluluwas og siya maoy maghatag natog kinabuhi, dili kita. Siya'y maghatag og kinabuhi. Siya'y nag-abli sa langit, siya'y misakas langit, siya say nanaog gikas langit. Kitang tanan musunod ra niya. Karon giilad na ta siyawa nga mura nag kita maoy nagbuot sa tanan. Muingon dayon ta, di na nako makaya, pader. Tulo na kabuk akong anak, gamay ra kay kog sweldo, din ako kapaeskwela, din ako kahatag niyag maayong kaugmaon. Hilasa gud nimo maayong kaugmaon, ikay mohatag, wa man kay kakahibawog maugmaan pa ka. Ang kaugmaon imong ihatag sa imong anak, wa man kay kasiguro karong hapon wa na ka. Di ba? Makasagang mo anang magpinusilay, imong anak galingkod-lingkod, gipusil anang silingan, makasagang ka, nya ikay mga ambisyon nga manghatag og maayong kaugmaon. Butangin na Ginoo ang inyong mga anak, mga parents. Tudloi sila, dili ni mao dinhi ang kinabuhi nga atong siguroon. Ang siguroon kadtong tua na si Kristo galingkod sa tuo sa Dios Amahan. Unsa may itong buhaton dinhi? Maghigugmaay, mag-alagaray, magpinasayloay, ug maghinatagay. Ana ha? Sige, lingay imong tupad. Ing napila ka slot imong paliton ron ighumas misa. Ing na napila ka slot. Ah, tanawa ha. Sa nagsigig palit diri nato, naay ni testimonya, dugay na kay silang wa na magtinagdanay sa iyang igsuon. Iyang tiksan og maayo, di gyud mo baos. Ingon di siya, mo palit kog slot, akong usas akong petisyon nga tagaan unta mi grasyas Ginoo nga magkauli mi. And just recently, wa kaabot usa ka tuig sa sige niyang palit og slot kada buwan, mi text ang iyang igsuon niya. An karon nagkauli ng ilang maing kabubuton. Nga nipalit na sad siyag slot. Ambot para na sa tingitos iyang laing igsuon. Oy, maulian ta oy, basta magpaduol tas Ginoo, pasabot motuman tas iyang kabubuton, dili ta magbuot-buot. Mo na Happy Mother's Day kay ang Ginoo nahigugma nato. Kamong mga mothers, ang inyong gasa dili parehas mga fathers ha. Ang inyong gasa kay kamo gyud maoy mo pakataos bata. Ang inyong sabakan balaan kay na o gamhanan kay na, kay anha diha moturok og mulambo ang kinabuhi. Ayaw intaw na ninyo dagmali pinaagi ang mga pills, pinaagi ang palaygit, pinaagi ang mga uban pang mga artificial contraceptives. Apil na ng inyong hunahuna, limpyuhin na. Ayaw mo pagsig hunahuna nga kamo mo'y maghatag og kaugmaon. Ang kwarta mo'y maghatag og kaugmaon. Tanawa na kung say gibuhat sa kwarta karon. Nangaguba na ang mga structures, mga kinabuhi didto sa Ukraine tungod aning siging pamumbas taga Russia. Nangaguba ang mga tao ug ang mga panuyanan didto sa Gaza tungod aning siging away aning atong mga Israel ug Hamas. Kita sa dinhi nangaguba atong relasyon tungod nining ato mga politicians nga nagsigig away, apil na sad tang dinhi sa simbahan siging linibakay. Musunod ka tas Ginoo aron do na tay maayong kaugmaon. Magsige na katag paambit sa gugma o grasyas Ginoo, dili magsigig tigom aron do na tay maayong kaugmaon. Di ba? Manindog na ta katong naapay kaugmaon.